Hana guys, pa-inject og rabies. Adlaw majung buntagon guys, adlaw nga 26 nderon, adlaw 26. Adlaw nga Huwebes, pizza 26 na. Happy birthday din sa akong Paris guys. Yung sabay ra lagi na magdahang birthday. Diya kay wa man say duty. Diya kung ubanan guys mag pa-inject last na mo inject ni Nicole. Di mami pwede magsabay-sabay guys og nganto walang koy mauna. Nice kado guys kay kuan siya kuan day tawag na ni Adilpa. So na po di siya puti. Kani siya puti man ni Sang gitapad sa tubangan. Kani siya puti ni siya wa pa na muwak kay ha wala sa giputan. Taganahan ko na ning kuan guys Magdade ko danis buhol kay akong gidas buhol ingani pink rato. Magdade ko ingani og yellow kay naamo ko yellow. Pang-ibot ng mga yellow dadto dapit ko kay mga gina na apil og Panlas Rubin. Kani food pink po. So di pa jud na ma-forma ni atong kuan guys kay nakalat pa ng mga kuan Mahurot na ni si Jang kuan guys, siminto. Kay nagka Domingo mag-file naman si Rubin. Kuan ko kanang gi-subhan ko. Padung na ba ko ron sa kuan, naman nagpakaon sa manok. Padung ko sa kubanan ko ni Papa Eddie pa-inject. Ay, pagulat. Nakagawasan lagi mo. Nugasan mo yung hidaan, yung tulugan. Na kay ibaligya lang ba mo kay daghan na kayo mo sige na palit kuan Paris 500 di mag-away sa pa napadali super guys. Huwat. Kakaulag lang ano. Kol, tubig na. Kol. Tubig. Ay. Na silang duha kay mag-uban po na silang duha guys kay isuon man na baliuno man ta na sila nga namatay man karipod pulo unta ni sila na namatay pod wala siya kung ano nang nagbilin 7 na lang kabuok anad na kayo sila guys hindi na talang gagmay ha mga pwede pag kaon ninyo mga ano pag kaon. So gusto mga ganahan mo palit guys. Kuan, duha kabuok 500. Bayig laki. Dali. So guys. Kuan din na guys, nakakita na ni kuan. Ni mambitan ni sa vlog ni Zizin. Pabutangan ko ni og Christmas light inag December. Mao makabot pa ba ni December magtanong mga tag-isib kay
Naghanap kayo dito sa bunga na ah. Naghanap kayo sa bunga. Ano guys oh. So, nindot po sa butangan og Christmas light kay magsiga-siga na dara. Pero po ani sadya hala gasunod-sunod na. Ah, hampalayang bitin ni sadya guys. Sus, Ginoo ko matumban. In taon mo na ako. Di lagi magsunod-sunod lagi. Ayo lagi awaya lagi. Ngaway ka ha, magtangaway ka ha, tangaway ni oh. Duha. Oh, dito balik. Hindi masunod-sunod. Matumban. Dali, so marag mga has na siya na. Hindi man duha, dili masunod. Dili lagi masunod. Stilan o yung sao naman natin eh. Dili masunod. Magsunod-sunod siya oh. Balik kayo, nakawala na kasi mga kauban. Mga guys, so lami po di siya. Kilawon guys. Hanggang di wa pagawasa kay kuang. Nice ka. Katungan hamot kilawon namin niya. Naghanap kayo sa bunga dari guys oh. Ngayon po kuog ka lang kubasa guys. Si Tanti bang gudili mo pagawasan kay. Pagawasa lang nak. Pagawasa. Kay mangihi na. Ano pala ko? Manghihiran na siya. Napadong dagat oh. Agoy, gihihian na akong bumbil. Uy! Diyan na po kuan guys oh. Pangi mga nanamog kamunggay ako nang di pang tuanan dito kamunggay tanan dito guys oh. Pero daghan tag mautan dari kay di nila ko magtanom dito sa likod. Sa tubangan. Nga nagud tayo. Munga na. Okay hang. Ito bali ni bunga na po guys oh. Kaya mahilig ko gani guys. Kanang kapayas. Hindi mo sunod-sunod ka matumban mo ka. Njag ang mga buwak dari guys, njag paninahan ni kuan. Uy, Ginoo ko matumban lagi mo magsunod-sunod lagi. Bi kay ipriso be. Sunod-sunod lagi kay ma na kagamay ra ba dito ma ipit yun mo yung tiil. Lagi magsunod-sunod. Sunod-sunod guys, sunod na kamsulod kayo dito maka. Naiti ka. Dire. Kani mga manok guys magsunod-sunod dito ag. Tawag na to na sila oh. Nasangkadan ng tong to ah. Managa na sila. Wala ni kaon. Morning Ate Day. Magsige sunod-sunod. Nga napakuydahan ka dyan mga snake plant dari guys. Sa tatihan man ako yung mga snake plant kay ganahan mo po mga snake plant good kay mani siya mo say gali ang ibutang dito sa daanan ba kay na snake plant baghang kay nang giliran na diha oh. Morning day ni ang mga manok uga sunod-sunod man ni ganahan kayo mga sunod oh. Snake plant po din siya narapit sa portahan kay naswerte ko rin sa mamunga yan, namunga na oh. O mani nagswerte basta magpugi ra ta maswertihan ta yan na diha ang mga kuan hanggi pasilong kay kanon nadawat na si agi guys kay arang inita lagi itong panahon na kaya gibutangan na sa ingani para buhon og mudak ko na ning kaning rubber tree man niya kadung dahon mulandong na diri. Sa kay matinumban mo.
Kay gahuwat pa ko ni Papa Idi guys, kay mo adto meron sa kuan kay lagi kay pa-inject kay tiwas. Last na lang inject. Na nunutong na. Sa. Kani siya oh, naay kang mambitan ni ngani oh. Kauna namatay na ni siya pero karon nabuhi na gid siya. Kay nalandungan naman. Oh, niya. Kani siya. Di ba kita mo dali hang giwik siya sa una guys na. Karon kuha na siya duha ka klase na ay tulo kay naa kaning murag kuwa kani pink kani puti so aron nang gimix na tambok na kasi siya guys basta lagi anas landong ma pero susuyon lang din ang imong siya nagkabuntag kay naalagi kuan naghatag niya tidaday na guys na nagadi kuan ang gitugsok ko ka ng sampagita oh iluwi na. Ay, asa mo diri? Ang ang peanut tree guys, ang gibalhin na dari dia. Kaya hanang pa, tas ko dari dapit. Pero dari na ko mangipo. Puhon mangipo ako dihag peanut tree. Nagawas ni mo kusina, mangipo ka daris peanut tree. Di lang po nimo ni badak-en kado nimo ba. Ang mga bumbil na dari guys, ang hiliran natin. Ang bila hilira tanan dito. Harap po mong ipa-update guys kay gimingaw na po ni hang mga tanom lagi wala ni atas asikaso. Kay mo lagi na busy. Lagi tungtungan na ibe. Dito balik dito. Ko balik. Ko balik dito balik. Oh, balik dito. Ni magsamok diri sa tanom ha. Dito ra mo halagi sa malaki ang naman isa. Makiang na. Okay, dapoy gagmay kayo mahadlok tag tumban. Tago ito. Tago ito. Tumora to guys, update ra pud na kay pa kuha na lagi na nilid ko sa butangan og Christmas light. Christmas light. Pero makuha na siya mawa na ilaga mga pila ka buwan magtanom na pupubalik. Dali naman na mo kuan guys oh. Kapila bago pa may nagbutang og coral na guys oh nanay mga tanom dali ra kay mo kubo. Unsa kay nagdali lagi kay nahuman Papa Idi ako nang pibaligo mo lakaw dai ni. Nagpatiwas ko pa-inject. So na ko dari guys, grabe naghanad jud ay ang magpa-inject kay schedule lagi karon. Diya guys, nahaman ako og inject mahapit sa mi dari sa simbahan guys kay isa laging birthday. Birthday ni Papa Idi ron June 26, ya 50 na iyang edad. So mo hapit sa mi dari panagkut sa simbahan dari sa Uslob. So makakita mo dari guys na ami bag-ong munisipyo dari ang Uslob guys. Boss. So naghimo. Ayo, terus ka na. Signal mo dito. Ayo, terus ba? Sabi diri karon guys sa Wakil. Wow, bago dito. Bago nang munisipyo guys sa Davao. Diri sa simbahan. So bago na kay ang munisipyo diri guys oh. So padung nami uli guys kanang gikan day pud mi og hardware. Salamat kay kadto ni Mambi na order na naho ang kabilya. Hop. Tata. Grade 1.
day pag-abot na mo day kanang malagi nagiubanan ko ni Papa Edi kay may trabaho sa Papa Edi kay kuan man kanang iyang birthday ni Janja. Wala naman gisabay naman jag handa ni Nicole. Namalit di ko dani. Salamat di ka ni Ma'am Bix kay nagsint lagi si jag pang sweldo. Sweldo ni Robin og palit og kabilya. Ja kay naninda lagi ko gahapon og ingani guys wa na ko nakapag-vlog na halinan big murag 700 kapin. Kay kani haraman ni siyang hiwa-hiwaon guys ja butang na tab butangan og kaning kuan niya tag 100 ang tab. Kay naanapid kang ni order mga maestra salamat kaado kay mga maestra dos kuan basin og sunod adlaw guys magluto na ko og binangkal kay mangita pali ko kanang astang makabarato daning palit og mantika kay ang mantika sa merkado mahal man kaado. Unja mag-online na lang siguro ko og kanang tindag sidan nga ibutang na bitaw na stab guys para sa una nag-online ra ko Bicol Express pansit yan na. So atong klase-klase hindi po nato kada adlaw ta magluto binangkal kay ban magsawa man pud kanang ato na ba jang kuan ba kanang ilain-lain kada adlaw. Post ra ko sa Facebook ana. Nya mo balik na pud ko paninda og kay pansit lagi ganahan sila ang ipang tabra ngani man malikudhan tab. So mali-diskarte jud ta guys kay aron ka mabuhi. Ja happy birthday day sa ni Papa Edi day yung birthday 50 edad. Ya man tay handa. Kay human naman sa handaan dias kuan salamat di kadyo ni Ma'am B ug ni Ma'am Bitani salamat kadyo. So mora na home vlog guys. A few moments later. Buntag natong tanan guys na ang inject daghan kadyo ni siya kay murag. Oh pero kuan last na laman pagka tulo ka inject nga rabies ja bali-balihan man ninja mo lagi dedi siguro pa kanon og itlog kay kuan lagi kanang nay mga tuw na mga tuw din ning kuan rabies ja sa puni ipagagawas ni guys kay ug ari budari mga daot og mga dahon ba kuan kanang salamat kay kadyo ni Ma'am B salamat kadyo kay kasi og i-deliver to karon ang kuan kabilya maghuwat pa ko kay manawag ra to siya og deliver na. Shout out day ko ni Ma'am Ivy Birano salamat kadyo ug ni Yesi salamat kadyo Ma'am Ivy kay bawon na ka salamat kadyo na agahang mga injik lagi kaptew lagi siya na alam mga anak-anaon kay bawal man kamuton kay masamad. So mara to imong vlog guys kanang wala tay laing ganap kay wala tay laing ika-vlog lagi unja hala maghapon i-uploadan ning hang vlog sa Shout out day Commerce and Family Ma'am Edina Cañete Ma'am Lordy Saladin og Mers and Family na sa always dira na bilin ja. So tingan tong kuanak tong taga Davao kalimot man ko. Ha? Shout out ko diha ni Mirna Salada and Family og shout out ko diha ni Sis Salome Ramo og ni Marieta Ramo diha sa Canada. Unja kisa pa ba yang shout out Sis Ansan Blanton shout out diha kanang malagi to nag-siya kay hang father lagi na hospital. Salamat sa Ginoo kay na okay na si tatay. Unja hapit na day ang birthday ni tatay. Ambo ko ning panaad guys nga mo uli ko. July 2 ang birthday ni tatay. Taot ni manang hilin diha nga sige message na nga muli ba kuno ko so di ko makapanaad dili mo uli guys kay ang panahon atong agden kay nalagi low pressure niya mahadlok pa ko sakay og barko niya nay mga low pressure niya magsigunos bitaw mahapon mahadlok ko guys pero kuan ampo ko manaad nay ako na naad nay nga mo uli ko pero paningkamutan og maadyo ang panahon kay iyang birthday karon pizza dos malipay po itong tiguang lagi manguli lagi po may mga anak pero sa taman nga atong agden rag panahon
Diya sa pabayang ikasulti guys kanang salamat kaadto ninyong tanan. Shout out ko ni Ma'am Bitani po diha sa Germany. Sa pabana Ma'am Edina Kanyeti diha sa Liti kay naapa sa always diya katong mga nagpabilin dire kay moabot na lagi 500 300 ka pinalaman atong views guys. Pero ato naman po ning uploadan kay sayang po ni atong YouTube nga mo earn na bitaw dollar nga na anja di ta mo upload ya. Bahalang mga 4 ka buwan gud natong tigom-tigom danig video makatigom ra ta. Na $1 nga na kada video adun naman na kada adlaw na ay $1. Mura na pud ko danig nag alkansya nga na ba. Manang salamat kaadto sa mga nagpabilin, salamat kaadto ninyong tanan. Amping og ampo tang tanan guys. Salamat. See you my next video guys kay daghan palagi buhat ning bayhana ni bitaw. Love you all.